Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Mona, ginaingon, nakasaman tuod ko sa akong pagkaasawa, apat ang tanan, tungod sa gihambi na mong kalisod sa pagpuyo. Mo nga napuhat ko ang tanan. Mo kininay tabos kong kinapuhi nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Nanay, gutom ko. Palitapan. Day, huwag ko'y kwarta diri, uy. Napamay buwad dito kao. Unya, dunay bahaw nga kanon. Kaon lang dito og buwad og bahaw na. Manamang ko kaon og buwad. Panasat nanay. Sige na. Ay, wala gitaon ko'y kwarta diri, nak, uy. Pabutong na tos papa ni mo, good. Sweldo man ron niya, nak. Makakaon taron og mais, nak. At tulang ko sir lang lula nanay. Uy, ngayon ko kwarta palitan ha. Nahala, sige ta na. Kuyog ta na. At tas ilang lola ni mo si dad. Has kaglipaya taong inday nga akong gihatagag 10 pesos para palit og pan. Nidagan na istindahan, magpalit ka pan bataa. Pait tabi anin pobre kay tanay, uy. Hasta pagpalit og pan, wag gitaon. Ay sweldo marong katoy nga imong bana, basig magdatog lami nga pagkaon. Kamay ra putog sweldo ros kadoy nay. Dako man siyag utang sa ilang trabahuan at nasakit si inday. Unya, kuhaan pas utang silang kantin. Ay ako pa ikaw no, manglabada kasad para makatabang ka sa inyong kalisod. Kay dili baya sa tinang higayon nga kung musangpit mo na ako doon ko ikahatag. Ako niyang ingnon sa daday, nay. Ang akong amiga nga labandera ba, basig doon na siya kailang nga dato nga nangita po og labandera. Gamaya na nagsusubra ako sa sweldo eh. Pero okay ra.
Nakakuha man sa ko 15 ka kilo nga bugas ug mga dilata para sudan. Niya sa katring itlog. Apayos na ni. Aw, lugar lang bay. Lugar lang diya sa eskina. Oh, lugar. Lihog. Oh, bay konduktor. Palihog ko. Tabang ko nauni akong dabi. Ako lay da ining usa ka tring itlog, kining bugas lang palihog. Agi gamay. Naog ko, gamay lang. Ay. Salamat, bay konduktor. Pura. Gutom naman ko eh. Inigabot na ko sa bahay. Ingnon ako si Inday mo na nga. Maglungag dayon, maglutog itlog ug buwad. Gutom na kayo. Ay, ngit na. Mao ba dong? Libo ka pinalay mong sobra? Uday. Pero okay raw eh. Nakautamang ko sa kantin og bugas, itlog ug mga dilata. Pahit sa na day. Hala, bayran na narabas tubig o kuryente sunod adlaw da. Ay, sagdi lang. Mangita lang sa taog na ay kautangan. Magluto sa kong kanon og sudan para makakaon na ta. Kay gigutom na ko eh. Basta ko day, gutom sa ko. Kaon niya ta ha. Human, turjak ta. Oo dong, magluto sa kong panihapon. Sige. Mao ba day? Magkikita ka sa imong amiga nga si Daday? Aron magpatabang ka, makakita og dato nga imong labadahan? Oy dong, uy. Lisod kaayo kung ikaw ray salikan. Kining usa ka libo nimo kapino kung gudo na naon. Sakto rin ni sa tubig ug sa kuryente. Unya, ang pamliti pa unya nimo og konsumo. Kanang gidani mo nga bugas ug sudan, di ba ba yan na paigo hangtod sa sweldo? Oh, sige day. Padara man tingali nimo kung manglabada ka. O dado lang si Inday kung asa ka manglabada. Ay, di uy. Ako na siyang ibili ni nanay si dad. Basta, buhaton yun ako ang tanan aron makatabang ko sa atong kalisod. Dato nga biyudo, day? O, lagi day. May kinang muhatag og suhol basta labada ng hisgutan. Labi na kun magpaturja ka. Oh, day. Uy, pero amping lang nga dili mo mahibaw-an sa iyang mga anak. Sama na ko, guol kay ko nga, wala ko makalabada sa tiguwa nga biyudo, kay nasakpan man mis iyang mga anak nga nagturjak mi. Uy, kalain ko din mo, day. Labada raman kang imong tuyo. Nga magpaturjak mangpud ka, ha? Hala ha, bigaon kay tiguwa nga ha. Unya, kung musugot ka nga mapaturjak ka, muhatag magdako. Inay ang suhol usa ka libo ay hatagan kag 3,000 day. Diha pa gani ka usa nga gihatagan ko 4,000. Mao ba? Guol kay ko nga wa na ko makapalabadas ila uy. Kay nasakpan lagi mis iyang anak lagi. Biyudo man agud ilang amahan kay nagtuo man sila nga akong gihukukan ang ilang amahan. Pero wa gyud na nako buhata. Nagpaabot lang ko kung pilay ihatag taon. Di lang ko ana, day, uy. Ano man? Labada ragi ako, uy. May bana taon ko, uy. Oh, ako bitaw na masukibana. Pero madarag yun, uy. Kay kwarta na gud.
Unya pagyuday ang tiguang bisag magtangkihod na, magtangkihod naglakaw tungod sa iyang edad nga senyor na. Tuski gyapon ang iya day. Inya taas niya dako pagyud murag kang jay gyud. Ha? Dubli ang imong lipay day. Lipay ka kay hatagan kag kwarta. Lipay pagyud ka kay super kaayo ang gidak-on. Di lang jud ko ana day uy. Uy, Labada ra gyud ako uy. bahala ka oy. Atanan na, tultulan ta kas ilang bay. Tana dayon, day mo na. Kita ka ng dako nga bay. Kanang green ang color sa gate. Mao na ang bay sa idaran nga byudo day. Hala, kadako gud silang bay. Tato gyud ay kaayo sila. Lakaw ka adto dayon. Ug kanang lalaki nga niduol sa gate kana ba? Pag umangko na sa byudo nga siguryo. Ay, sige day. Moadto ko. Mag-doorbell ko. Apply kag labentira sa akong tiyo. Oo, unta do. Nakadungog man kog istorya nga, wa na kuno siya labandera. Tulo na kalabandira na football diha sa iyang mga anak. Doon na mo higayon nga muanha ang ako taong maigagaw. Sakpan mas tiyo nga. Giturjak niyang labandira taon. Mga football taon. Tulo ka labandira na football. Nya ikaw. Guwapar ba ka? Oh. Bida. Sus, turjakan ko sa kong tiyo ba? Ayaw ana dong uy, may bana biya taon ko. Ayaw pa, bida. Di Bawaan dong ang kataan uy, pagpanglabara gyud akong tumungdong. Jesus! Imo labar yun? Oo, uy. Bida. Maro yun na, ha? Oo, nakadungog man gud ko nga nagkinahangalan mo og kuan, Sige, sige. manglaba. Ay, sige. Doorbell dia, doorbell dia. Sir, human ako og laba. Salamat ha. Ay, day. Kuyogit ko sa kong kwarto, be. Ha? Kay tuwa dito ang akong kwarta. Kuan sir, aanhi lang ko din magpaabot sir. Ay, Uy. kuyog lang na ako. Gunong sa ka ba? Sige na. Kay pakapinanta ka og suhol. Ha? Ha? Usa ka libo man ang akong isuhol nimo. Pakapinanta ka. Tana sa kong kwarto, day. Oh, 10,000 pesos? Ihatag ko nimo kung magpaana ka na ako. Dugay na kung wa na babae day. Wa na ko makaana-ana ba? Sige na, muna. Muna to imangan. Oo, sir. Sir, ayaw. Ay lang ko Tanas, pagsagak kay sir. kwarto. Uy. Tanan dito sa katribe. Tanan dayon. Tanang labandira nga akong gikuan. Kining imo mo'y nindot ay pumadikibog Sir, ay, nikit man na. Kagitong ana, sir. Sir, Goryo. May panataon ko, sir. Uy. Gaan tamang ka og 10,000. Ang kalamis, Gaan lagi ka, 10,000. human ako og anak ba? Ang Ang kalamis, imong 10,000. boobs, baby, boobs mo, baby. Ako didihong, baby. 10,000 kalamis, 10,000. Sir, hindi mo man nang gipahikap o kamot si mo. Hala ka tuskig. Idara naman ang katakuan na sir kataas. Ang adik na ni Madasir. Uy, mo baos na lang git ko, sir. Ay, akoy. Ako po sa imong Takilid, takilid style ka. Sige. Kinayo. Agay, sir. Katakuan na, sir. Mihot, sir. Agay. Oh, 10,000.
Gilabtan yun ko sa dato nga biyudo atong higayon na. O gitinuod yun niyang iyang saad. Gahatagan ko niya og 10,000 pesos. Kayo man siya matagbaw na ako. Gihatag yun niya ang maong kantidad. Ako lang sad nga giingna ng akong bana nga nakakita og kwarta sa kalsada. Mituo man sa taon ang pobre. Mga tumakasama ang kaagi ni Muna, dinhining tulumanon. What's the style? Mitoo sa taon ang pobre style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.